Giayo ni Jesus ang tawo sa Bethesda. Juan Kapitulo 5 versikulo 1-18. Miadto si Jesus sa Jerusalem aron sa pagtambong sa usa ka pista sa mga Hudyo. Didto sa paril sa Jerusalem may usa ka pultahan nga agianan sa mga karnero. Duol niini may linaw nga kaligwanan nga sa Hebreo nga pinulungan gitawag og Bethesda. Sa palibot nini may 5 kasilunganan diin ang higda ang daghang mga masakiton, mga buta, mga bakol, ug mga paralitiko. Nagahulat sila nga mulihok ang tubig. Kay may mga higayon nga may anghel sa Dios nga mokanaog didto aron tandugan ang tubig. Ang makauna og tusloob sa tubig human kini matandog sa anghel mamaayo bisan ansa pa ang iyang sakit. May usa ka tawo didto nga 38 na katuig nga nagsakit. Nakita siya ni Jesus nga nagahigda didto, ug nahibalo si Jesus nga ang iyang sakit ingon na niadto kadugay. Busa mingon si Jesus kanya, gusto mo ba nga mamaayo? Mitubag ang masakiton, ante sir, apan walay tawo nga mo dala kanako didto sa tubig kon tandugan na sa anghel. Samtang nagpadulong pa lang ako sa tubig maonhan na ako kanunay sa uban. Mingon si Jesus kanya, bangon, dadaang imong banig og lakaw. Diha dayon naayo ang tawo sa iyang sakit, ug gidala niya ang iyang banig ug milakaw. Nahitabo kini sa adlaw nga igpapahulay. Busa mingon ang mga tigdemalas sa mga Hudyo ngadto sa tawo nga giayo, hoy, dili ba adlaw nga igpapahulay karon, ug sumala sa atong kasugo ang dili mahimong magtrabaho bisan sa pagdala sa imong banig. Mingon ang tawo nga giayo. Ang tawo nga nag-ayo kanako mao ang nagsugo nga dadon ko ang akong banig ug mulakaw. Busa gipangutanan nila siya kon kinsa ang tawo nga nagsugo kanya sa paglakaw ug pagdala sa iyang banig. Apan wala siya makailakon kinsa ang nag-ayo kanya, kay nawala man dayon si Jesus tungod sa kadaghan sa mga tawo. Didto sa templo nakita pag-usab ni Jesus ang tawo nga iyang giayo ug mingon si Jesus kanya, "O, maayo ka na karon." Ayaw na pagpakasala, kay basin og mas dawtan pa anya ang maitabo kanimo. Milakaw dayon ang tawo ug miadto sa mga tigdemalas sa mga Hudyo. Kisultihan niya sila nga si Jesus mao ang nag-ayo kanya. Busa sukad ni adto, ang kadagkoan sa mga Hudyo nagsugod na sa paglutos kang Jesus, tungod kay nang ayo siya sa adlaw nga igpapahulay. Apan may katarungan si Jesus. Mingon siya kanila, nagapadayon ang akong amahan sa iyang buluhaton, busa nagapadayon usab ako. Tungod nining gisulti ni Jesus misamot ang tinguha sa kadagkoan sa mga Hudyo nga patyon siya, tungod kay dili lang nga gilapas niya ang kasugoan mahitungod sa adlaw nga igpapahulay, kundi limingon pa siya nga ang Dios mao gayud ang iyang amahan, nga nagakahulugan nga gipakasama niya ang iyang kagalingon sa Dios.